Hello guys. Gikan may naggrocery. Ito may Walmart, Costco. Napadong na may uli. Labay mi diris. Huwag nindot magpalibot. Magbaktas-baktas kami mag-video-video. Nagfag po dire, nagfag. Ta, gawas. Ay. Sa guys, oh. Bukid. Dito kami. Ice sa akong likod. Ice. Ice baby. Christmas tree guys. Tapos na may Christmas tree dire nga. Dako. Man sa store. Ano? Pero may hangin. Christmas tree. Dapat kinin din he. Parking lot ne. Awa na namada. Mulubong ka diha. Or baka nag winter boots. Gahe na day. Uy, kadako sa ilang Christmas tree. Pila kay gasto ane. Tugnaw mo lang. Para mong Christmas tree guys, labihan dako ah. Gusto nga sa nag ice nga kalibutan. Atay. Lubong ta ni. Tara. Aray. Pictures at that. Ayos nga. Ang kahugaw na oh. Dito skuan. Tu. Lubong ka ba? Pero ang ilaw. Oh, gahi masadlaw. Gihapon pwede. Lubong ka na. Oh, tagam ka. Naog na.
Ha? Baktas dito libot. Murag na ata sa Greenland. Murag na ata sa Greenland. Kalo. Arang ka. Wa jud na tamak-tamak kay diha oh. Tugnaw na. Sudah ada di sebelah sama kita. Sama ka dito. Diko. Okay daw. Pag Taiwan, bukit. Sudok ko. Grabe ka. Mingaw nga lugar. Gabon.
fog. Fuck. Yeah.